itatak mo na! Ang nasunog sa block Wala na magpagkilay, oy. ang dawil sa mga sunog. Upang yung pero naudong sa mga pamilya apektado sa mga sunog. Siyempre sa dapit nga daghan kay naminaw sa tuwa. Sa dapit nga nay up and down. Nata sa masigpit nga dalan. One way lang ni diri. Nya mag-up dahil ta diri ug mag-down. Nagyana up. Muna pa kus din na inyong radyo makasama kay padulong na ang DXDC Team. Yes, mga kasama, madulong na gita sa mga balay-balay kundi dagang naminaw og naglanog-lanog ang DXDC 621 or remen sa ilang mga radyo. Dali o balik ko ninyo. Marag lisod-lisod din yung dalan. One of the listeners din sa Bangkasan, Ilaman. Nagwapa kayo na kubihan na nung listener mo. Hi, ma'am. Good morning. Si pangalan na to? Ako dahil si Lucy Saligaw. Sa una pa, bata pa ko, mo na ako nasunod sa akong lula o lulo. Ang panhantod sa nagdako na ko, hantod karon. Mao po na ako napasunod sa akong mga anak. Nagdawatang bago ka radyo gikan sa DXDC. Karon na mong gila sa iyo ma'am kung palungagon di kag isa ka sakong puga. Napalbaan ko ba kayo na-surprise ko? O kamong tanan, ayaw dyan mo kalimot ha, permente dyan ta dire sa DXDC. Baka nga kong mga silingan dire nga, naglili karon sa ako ha. Pakusgin na inyong mga radyo, ayaw na maglili. Pakusgin na kay kamoy sunod. Here's all she lovely. Sa radyo mo